si Jan Jan. Kaya pero katunan kita sa malapang na kay Juan. Istorya katawanan ba? Tara. Istorya katawanan ba? Dong. Istorya katawanan. Wow, sunod adlaw lay kuan na kanang nay. Nanginahanglan lay ko kuan. Isa. O ba kay kailang kuan? O ba kay kailang Isa. Madyo Modaro? Si Kuan, Tony. Tony ba dito? Sa man kabaw ko ganyan na. Kusgan. Kusgan na yung gabaw. Kara ano na, turo. Asa may padaro nimo? Mahaya rin magkuan ay ko padaro. Nagtulok adlaw. Asa man dapat may Mayo padaro? dili na Modaro. Ayun na. Ha? Ay, mama ni tigdaro dito sa tawa. Pila man yung adlaw niya. Kinin Kuan ko no. Dog size 600. Adlaw niya libre. Mau pinod to. awing no na pwede 1.5 adlaw. Ano man? Papason sa nag 1.5. Ito Padaro ko. yung suguta na. Ha? Ito yung suguta. Kaya yung padaro siya. Padaro. Ito yung suguta ko 1.5. Dagang ipadaro kay kuan man. Saan? Batuan? Pan. Sabi na ko. Pes. Sabi na ko kabatuan yung ipadaro. Agang ipadaro pes. Pana kaya. Abi po na akong Isa kadarohan. kay taryang pes Batuan ba? pan. Dong. Abi po na akong kabatuan mga ipadaro kay yung mga pasok 1.5 ang adlaw. Hindi makaya ni ay. Isa ka hektar ang pispan. Ano rin? Padaro na. Awa pa tubig. Ay, Anong kan pa himawon pang pispan? di na Ha? na yung mga bangot. Aw ba kaya no kapag dani kalubong-lubong nga ni paneko. Natapag kapag gaw ngayon ang ubang kalahom, bisa ko wapay tubig. Guyan. Abi na ko pa tubig. Abi, dahil magwapay tubig, kita pag-abag ka, hindi magkain. Hindi nga lubong na dito ka. Ang ano ba, lapok pa. Wala na yun, lapog na, gapo na makaya sa kabaw eh. Tagang taon na tuan. Iya. Labab na basta. Ako liray, dyan na YouTube kay Paramot ko na. Di na kong iturag Paramot eh, kay tuan. Di dyan ang YouTube. Ano yung YouTube? Kapin YouTube na pinana. Makasapi man ako pag ganito. Ito, Ganito. padaro. Okay lang da? Okay lang yung katawan nanda? Sama lang ako mga subscriber na to. Eh, di na kong iturag Paramot, yung makasapin YouTube. Sige. Makasapin YouTube. So, okay. Iturag Paramot. Yun na. Makasapin YouTube, makasapi. Makasapi na pong YouTube itong Paramot. Pati andong para mga tali. Di man kayo ito katawanan. Ano? Katawan nun, padarang pispat, kaya ka na nimo.